Basahan sa mga balita sa Siri 47. Police Regional Office 7 may mando sa pagdakop nito mga ilegal nga mugamit wangwang sa mga pribadong sakyanan. Close up, mo rekomendar nga taga no cash incentive ang kapulisan sa ilang malampuson nga anti-drug operation. Kapulisan, mirunda sa balay nga gihimong cyber sex din. Ihimog peking team number na sikop sa entrapment operation. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katauhan kutos maabot sa tung Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabalies. Kini ang Siri 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Police Regional Office 7 kun PRO may mando sa tanan nga mga city o provincial police office sa tibuok Rion 7 pag-operate batok sa illegal nga paggamit o guwangwang sa mga pribadong sakyanan. Kinihuman na bantayin nga gibusaran na usab kini sa mga sibilyan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nabantayan sa mga magbabalaod nga mibalik na usab ang paggamit sa mga pribadong sakyanan ani nga wangwang o nga gistriktong gilili panahon sa mitaliwan nga kani presidente sa nasod nga si Noynoy Aquino tungod ni dali nga mipasalig ang kampo krami nga ilang dakpon gadto gabasak pan diha sa kadalanan nga migamit sa wangwang aron madali ang pagbiyahe paingon silang destinasyon. Si Police Lieutenant Colonel Mary Cristal Peralta, ang spokesperson ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, hepe sa Police Regional Office 7 na kanayon nga ilang ipaabot sa tanang police unit nga subling ipatuman ang pagdili sa paggamit din. Actually naman po, ito is matagal na po ito na direktiba. Way back 2014 pa po, kung hindi po tayo nagkakamali. Ito po ay i-implement lang natin ulit, i-cascade natin ulit sa atin sa down level para po sa ganun ay maipatupad po natin ito. So sa mga po, isa na rin po ano, sa information dissemination na po natin. Ang itugutan lang sa balaod nga makagamit og wangwang sa ilang mga sakinan mao kadto nga mga PNP patrol cars, bombero, ambulansya, huwis sa korte o gubang nga tirugyanan sa balaod. Gipasabot ni Peralta nga kinahanglan na mapugngan ang paggamit ini sanglit mahimo kini nga maabuso sa mga tao lakip na sa mga kriminal nga nagbadahas-badahas sa karsada sa pagtuo nga adto na sila katungod nga mogamit sa wangwang. Dapat ang naglalagay lang po ng tinatawag po natin na wangwang ay ang ating kapulisan, ang ating yung ambulance natin, ang yung mga authorized lang po dapat. So pag kasi po kailangan na ito mapigilan kasi maaaring ma-abuse ito na klase ng ano ng para sa mga private vehicles po natin. Imbarguhon sa kapulisan ang gadget sa wangwang ang gibutang sa sakinan kung adunay babantayan nga adunay migamit nini nga dili autorisado sa balaod. Arnold Bustamante, CCTN News. Muabot sa 78% sa mga Pinoy ang nisugilon nga nakontento sa pamunuan kaniadto ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa Social Weather Station kon SWS Survey, 13% lang ang nag-ingon nga dili kontento, samtang 9% ang wala pa makadesisyon. Gipahigayon ang survey gikan sa Abril 9 hangtod 20 city, pinaagi sa face-to-face interviews. Adunay 1,440 ka-adults ang misalmot gikan sa Metro Manila, Mindanao, Visayas ug Luzon. Halos tanang lugar diin gipahigayon ng survey, misaka ang satisfaction rating sa kanhi presidente. Mandawi City Health Office gipahigayon og Nutrition Month Forum alang sa mga barangay health workers og nutrition workers. Buhatan, mulusad usab og nagkadaiyang programa alang sa pagpalambo sa panglawas sa kabataan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Usa ka Nutrition Month Forum ang gipahigayon sa Mandawi City Health Office alang sa mga barangay health and nutrition workers kaganinang buntag sa Mandawi City Cultural and Sports Complex.
Si Josephine Aninyon, Nutrition Officer for sa City Health Office ni Ingon, nga katuyuan sa forum ang pag-refresh sa mga health workers sa ilang katungdanan sa nutrition program sa Dakbayan. Mga bagong mga programa, mga services, no? Ay sa kadugay yun, maglamang kayo mga changes ba? Ang mga naandan, na yung mga updating, ma-update sila. Ma-refresh po sila sa mga bagong mga po mga services and interventions ba? Kanya, kuhaan sa ilang mga roles, sa ilang roles sa barangay, bahin sa nutrition program. Ang buhatan, una nang ipahigayon og agricultural fair og libreng medical service ni Aging Simana, isip pag-kick-off sa Nutrition Month celebration. Sigo ni Aninyon nga prioridad nila ang pagpalambo sa panglawas sa mga batang underweight og stunted. Matag unang quarter sa tuig, ang City Health Office nagpahigayon og operation timbang sa mga bata nag-edad hangtod 5 anyos pag-monitor sa panglawas sa mga kabatanunan sa Dakbayan. Matud ni Aninyon nga nagkadaiyang programa ang ilang giandam. Kay mga programs no kanang usa sa dietary supplementation program sa mga bata, kanon sila 120 days. Unya karon na api hapit na tumalilis ang milk feeding. Kaming na to siya. Kagana mo ang mga 120 days na milk feeding. Ang atagan po sila. Patong mga identified malnourished. Gawas sa kalisod, giingong usa sa hinungdan sa pagka-wasted sa mga bata ang dili saktong pag-atiman sa ilang mga inahan. Ang kamot sa atong kalisod sa pagkakaon sa atong mga anak, matagal man siguro, maumangit ang tagpagi. Dahil ka nang, tama na, magsuda ang kalisod, pero ang pag-atiman number one sa atong mga anak, hindi natin kasagdan. Gawas sa programa sa City Health Office, aduna usab mga aktibidad nga gipahigayon ang ubang mga barangay. Mary Rose Agarino, CCTN News. Wala pa kaabot og 1,000 ang nagpa-booster shot nga nag-edad og 12 ngadto sa 17 anyos nga mga bata sa Dakbayan sa Sugbo. Kinisukad gisugdan ang pagpamakuna ni adtong Hulyo 7 ning tuiga. Ang kasayuran ni hatod ni Decime Padilla. Sigo ni Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department, sa usa ka semana nila nga pagpanawat og booster shot sa maong age bracket na palang sa kapin 500 ang nikuha ni ini. Usa sa gitan-aw sa Cebu City Health Department nga rason nga no menos pa ang nagpa-booster shot mao nga wala pa masayod ang uban nga mga ginikanan nga ang mga fixed vaccination sites sa Cebu City Government sama sa Ayala Center Cebu, SMC Side City Cebu, SMC City Cebu Robinson's Galleria midawat og booster shot sa 12 anyos ngadto sa 17 anyos nga mga bata. Ang 12 to 17 years old nga mga bata pwede na magpa-booster shot 5 ka buwan ang nakalabay human sa second dose na ini sa COVID-19 vaccine. Kato tingali, agad mahibaw ang mga ginikanan nga pwede na dahil mag-booster, no? Wala magpatabang ko ninyo, no? Sa media, nga ato ni siyang spread nga 12 to 17 years old, pwede na ta mag-booster sa to ang mga fixed site, no? And 5 months after sa second niya nga dose, pwede na siya mag-first booster. Nahinaod si Dr. Ibones nga musaka pangihap sa mga bata sa mga age bracket nga magpa-booster shot, ilabi na nga gitugutan ang face-to-face classes sa mga tunghaan. Gihulagway ni Ibones nga importante nga mahatagan og booster shot ang mga bata kay dugang proteksyon kini nila aron dili maigo sa coronavirus disease kung COVID-19. Importante na siya kay at least no additional na nga ang ato manggong kaning vaccine after few months no mo wane manggod ang yahang effectivity siya antibodies and hopefully with the booster musaka siya ang katong mga ginikanan sa once mag face to face na din na sila mahadlok nga muadto ang ilang mga estudyante no sa eskwelahan. Kairan ang Cebu City Government nagpadayon sab sa ilang pagmakuna sa mga pampublikong tunghaan sa syudad isip kabahin sa ilang pagpangandam sa face-to-face classes. Gibutyag ni Dr. Ibones ng Department of Education kun DepEd Cebu City Division muhatag nila og schedule kung asa sila nga eskwelahan moadto alang sa vaccination. Aso hinuon ni Dr. Ibones nakasugod na sab sila sa pagpamakuna sa mga private schools ug nakigalayon na sab sila sa Commission on Higher Education kun SHED alang sa maong katuyuan. Decime Padilla, CCTN News.
Ayan, mahataga na karong Biyernes o baka Sabado. Sadak bayan sa Sugbo ang hinabang pinansyal ngadto sa mga nasunugan sa Barangay Ermita, Punta Prinsesa ug Kiyot. Matud ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, nga kini bisan og nag-leave of absence karon si Mayor Michael Rama sud sa duha ka semana, gusto ni Garcia nga ipakita inigbalik ni Rama nga naglihok sila sa pagpagawas sa hinabang pinansyal alang sa mga nasunugan sa tulo ka mga barangay. Matud usab ni DSWS said Dr. Esther Concha nga matuman ang mando ni Acting Mayor Garcia. Taga 20 mil pesos ang ihatag nga ayuda sa tag-iya sa panimay nga nasunugan, samtang 10 mil pesos usab matag pamilya nga nag-abang. Gawas sa kwarta, muhatag usab ang syudad o mga housing material sa mga nasunugan. Musunod! Close up! Murekomendar nga atagan o cash incentive ang kapulisan sa ilang malampuson nga anti-drug operation. Kana o guban ba mga balita sa magbalik sa Sayre 47? Balik sa ato mga balita, gipangandaman sa DepEd Cebu Province ang pagbalik sa klase karong umaabot nga Agosto. Gawa sa pagdawat sa mga tinun-an nga mo-enroll sa bagong school year, subsob-usab ang buluhaton sa mga magtutudlo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Samtang nagbakasyon ang mga tinun-an ning panahuna, subsob ang pagpangandam karon sa Department of Education Cebu Province Division alang sa pagbalik sa klase karong Agosto 22. Gawa sa pagproseso sa mga school forms, nagkanayon ang Schools Division Superintendent nga si Dr. Marilyn Andales nga nagpahigayon sila og mga conference ngadto sa mga teachers ingon man school heads. Kini aron susihon unsang mga butang og issue ang ikonsiderar sa pagsulbad atol na sa hingpit ka pagbalik sa klase sunod buwan. After that, middle of July or towards the end of July, there will be training meetings or conferences so we can also identify what should be the necessary preparations to be done to welcome our school children this coming August 22, 2022. Panahon usab karon sa enrollment sa mga tinun-an gikan sa elementarya hangtod secondary level sa public o private schools. Mung abli gihapon ang mga tunghaan alang sa mga mueskwela alang sa school year 2022-2023. Kung isgutan ang kahimtang sa mga magtutudlo, anaa pa sa 97.5% ang bakunado na sa Cebu Province. Anaa na lang sa kapin 500 ang wala pa na bakunahan sukad. Apan gitato sa ni Dr. Andales nga patas ang workload nga gihatag sa mga magtutudlo pinasubay sa gisunod nga health protocols. Their respective tasks as assigned, no, by their school heads, and of course that's in accordance with their duties and responsibilities. Ubos sa gipagawas nga school calendar sa DepEd hangtod October 31 na lang ang pagpatuman sa distance learning. Maumpahimusla nila pag-ayo ang gipangandaman nilang mga innovations sa tinguhang mahatod ang edukasyon hangtod sa lagyong lugar ubos sa modular classes. Butang nga gipanghinaot ni Dr. Andales nga mas mapangandaman sa mga ginikanan ingon man ilang mga tinun-an ang pagbalik sa naandang klase sulod sa classroom. Mas nindot man gyud nga adto sa eskwelahan sila makat-on kay ato man pong giconsider ang limitation sa ato ang mga ginikanan. Ang atong mga maestro o maestra ilagyong gipangandoy nga full na gyud, no, ang ato ang mga kabataan. Gian Navarro, CCTN News. Taliwa sa plano sa pagsuspenso sa barangay eleksyon, padayon ang pagsaka sa gidaghanon sa registrant sa syudad sa Mandawi. Gilauman pa kining mas mudaghan sunod semana sa pagtapos sa voter registration. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Padayon ang pagsaka sa gidaghanon sa registrants alang sa barangay ug sangguni ang kabataang election sa syudad sa Mandawi. Kinibisan pa man sa plano sa pagsuspenso sa barangay election. Pipila sa niduso sa suspension mao si Congresswoman Amary Lollipop Owano Dizon sa Dakbayan sa Mandawi ug Cebu City North District Representative Rachel Cutie Delmar. Kini aron matud pa nga makatutok ang nasod sa ubang programa sa ekonomiya nga makaayos sa katawhan.
Si Attorney Ana Flor Guhilde, election officer sa Commission on Elections sa Mandawi ni Ingon, nga sa kasamtangan, mo-average sila og 400 ka-registrants matag-adlaw, diin kadaghanan, nag-edad og 15 nga to 17 anyos. Mas daghan kini, itandi sa unang mga adlaw sa pag-abli sa voter registration ni atong Hulyo 4, din anaalang sa 300. Gusto magparehistro tungod kay mahal ang pre-team or way kasakyan. So, ilahang ipang-ferry ang mga gusto mo rehistro. So, kana nakatabang sa na siya nga ni taas nga to ang turnout sa magparehistro. Gawas sa weekdays ng registration sa ilang buhatan, aduna na usab sila'y off-site registration sa Pacific Mall matag Sabado. Matod ni Guhilde, nga gilauma nila nga mas mudaghan ang registrant sunod simana ang pagtapos sa voter registration. Actually, o gamay pa ni kay padulong deadline mo da. Kung moingon ta sa statistics niya, historically speaking, mo increase gina padung deadline. So we're expecting mga padung deadline moabot na siya tag 500 to 600. Matud sa election officer nga walay directive sa pag-extend sa voter registration, dugang niini nga wala pay calendar of activities alang sa barangay election nga naka-schedule karong Disyembre 5. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Konseho sa siyudad sa Lapu-Lapu niuyo na sa paghatag og 50 mil pesos nga cash incentives sa barangay Kauoy, isla sa Ulanggo. Kinihuman nga nahimo kining drug-cleared barangay ni atong Disyembre sa miaging tuig. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Aprobado na sa Konseho sa Siyudad sa Lapu-Lapu ang 50 mil kapesos nga cash incentives alang sa barangay Kauoy sa isla sa Ulanggo, kinihuman nga nahimong drug-cleared barangay ang Kauoy datong Disyembre sa miaging tuig. Kagahapon atong sa regular session sa Konseho, hingpit nang giaprobahan ang paghatag sa cash incentives sa maong barangay. Ang pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kung close-up nga si Gary Lau ni Hango Pinon sa maong kalambuan. 50,000 as financial assistance sa for after being declared as drug-free barangay. Currently, naanatay 6 kabuok ng mga drug-cleared. Ang latest na to was Barangay Sabang, last June 7, okay. 2022. Ngayon ang duman nga mikabat na sa undom ka mga barangay sa siyudad sa Lapu-Lapu ang gideklarar nga drug-cleared barangay nga naglangkob sa Baring, Tungasan, Kauoy, Subabasbas o Sabang, samtang ang barangay Kauhagan ang gideklarar nga drug-free barangay. Hinon, mo rekomendar pa sab ang close-up sa paghatag o cash incentives sa barangay Subabasbas o Sabang. So far, ang Subabasbas o Sabang, hatagalan pa sa dinato. We are just waiting for ma-convene ang ato ang City Anti-Drug Council para these two barangays ma-paidan po. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Samtang mo rekomendar ang City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon close-up sa paghatag og 100,000 pesos nga cash incentives ngadto sa Lapu-Lapu City Police Office. Kini mao'y gitug-an sa pangu sa close-up nga si Gary Lau. Kahinumduman nga ang LCPO nakasakmit og mubalor sa 247.2 million pesos nga shabu sud lang sa buwan sa Hunyo ug Hulyo. Mikabat usab sa 36.3 ka kilo sa shabu ang ilang nakumpiska gikan sa Mayo hangtod sa Hulyo. The mayor already approved, nihangyo po niya, if we can give 100,000. Okay. On sending operation? Katong 100,000? For this operation sa kapulisan. Katong 100 million kapit? Yes. Yes. Oh, okay. Katong previous pa yun. I think mga tulunan ni ka mga operations sa atong kapulisan na dagko. Gipangandaman na sa Kapitulyo ang pagbalik sa mga sporting events sa probinsya pinaagi sa Governor's Unity Volleyball Cup karong Agosto. Nakigtagbo si Governor Gwendolyn Garcia niadtong Martes nila ni Board Member Glenn Soko og Chad Salimbangon sa Cebu Volleyball Association alang niini. Nagkanayon si Soko nga mabalik na ang naandang kalagsik sa mga kalihukan nga may labot ang paugnat sa kusog pinaagi sa Governor's Cup.
butang nga gipanginaot usab ni Salimbangon nga mahimong malampuson ang mao nga volleyball tournament ning nagkalurang na usab nga mga health restrictions. Gikatakdang ilusad ang Governor's Cup sunod buwan isip kabahin sa mga kalihukan sa ika-453 nga founding anniversary sa probinsya sa Cebu. Fever Surveillance Unit sa Cebu City Health aktibo na kaayo ug moy hinungdan nga miabot sa 1,700 ang kaso sa dengue sa Cebu City kay bisan suspected giapil nila og lista. Hinuon hasasan kini sa Cebu City Health Department. Ang kasayuran ni hatod ni Decime Padilla. Gumikan kay aktibo man ang fever surveillance sa Cebu City Health Department, ang kaso sa dengue sa syudad ni saka sa 1,700 tungod kay bisan og suspected dengue, ilahang man kining apil sa ilahang dengue report. Mato ni Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department, nga moabot sa 188 ka individual ang nalakip sa dengue report nila nga suspected nga naigo sa maong sakit kay gihilantan apan dihang migawas ang resulta sa CBC ingon man sa NS1 test. Normal kini. Kini mo'y hinungdan. Mihangyo sila sa Department of Health Central Visayas kung pwede ba wag tangon ang ngalan sa mga individual sa ilahang dengue report. Pwede man nato i-report siya. Like for example, i-report nato nga dengue gid siya. Nga namamutang sa taglain nga. Mauni mga suspected kay nga dengue nato. Nga na-test nato pa. Batang result o ang kaning namuguyuban natong mga kuan nga. Nag-ilanat sila, nag-body malay, o niya nakitaan sa to ang health workers, nga gisuwat na nato daan, nga dinggi suspect, but ang mga result wala pa. Ulagway ni Dr. Ibones, pinaagi sab ni ini matanaw hinuon nila kung pila gyud kabuok ang suspected nga naigo sa dengue. Ako lang gusto, ako itong gignan na itong siso, nga kung mahimo magbuat ang tag-kolom, no, nga mauni siya itong dinggi yun nga kuan, positive yun, no, nga mauni ito ang dengue nga ni negative sa test kaning dili sa dengue mga viral infection ya katong mga nakitaan sa mga kuan kay may uban disime nga naghilanat siya nga nagkuan siya na asa mga other symptoms nag rash siya but inigtest sa CBC ni dengue NS1 negative siya kunya na okay na siya no na okay na siya na butang gyapon nato sa dengue manang ato lang itanaw man ako pang gipatanaw actually but samtang niabot na sabog 18 ang namatay sa Cebu City tungod sa dengue diin sa isinta ngadto sa 70% ni ini nagidadog 10 anyos paubos ug sigon sa Cebu City Health Department saga nila kun makasinati og hilanat dili mabat check up kay mahadlok kay paubos sa swab test ilabi na nga pare-pareho og sintomas ang dengue ug COVID nunot ni ini nanawagan si Dr. Ibones sa katawhan nga kun makasinati og hilanat naglain ang lawas og dunay rashes dili gyud magduwa-duha nga magpa check up moadto dayon sa mga health centers kay dunay available laboratory dito gikan sa Lunes hantud sa Biyernes magsugod sa alas 8 sa buntag hantud sa alas 5 sa hapon ug naa sa Bang Cebu City Medical Center kini aron malikayan ang dili maayong panghitabo. Decime Padilla, CCTV News. Musunod, kapulisan, meron da sa balay nga gihimong cybersex din. Samtang tighimog picking team number na sikop sa entrapment operation. Kana o guban pa mga balita sa magbalik sa Sire 47. Balik sa atong mga balita, usa ka balay diha sa Maydan, Kabantan, Barrio Luz, nindakbayan sa Sugbo, gihimong cyber sex din o girunda sa mga sakop sa Women and Children Protection sa Center sa Visayas Field Unit. Unom ka mga minor di edad o usa ka masuso ang malampuson nga nariskyo, samtang napusasan ang usa ka ginang nga maoy nagpasiugda sa iligal nga kalihukan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Girunda sa mga sakop sa Women and Children Protection Center kung WCPC Visayas Field Unit o bansa kapalusan sa Sudet sa Sugbo, Regional Cybercrime Unit 7, inabagan sa Department of Social Welfare and Development 7 o sa Department of Justice ang usaka bay nga nahimutang sa Dalan Kabantaan Barangay Luz kagahapon sa hapon. Dala ang giisyo nga search warrant nga giluwatan ni Judge Ramon Daumilas sa Korte sa Depensa Sugbo, ilang girumbo ang usaka padimay nga gihimong cyber sex den sa usaka ginang, malampuson nga na-rescue ang unom ka mga minoridad o usaka batang masuso. Dentro nini mga dalagita nga nagpagidaron pa og 17 paubos samtang upat usab ka lalaki og ipusasan ang ginang nga may nagpalagan sa cyber pornography. Mato ni Police Major Nino Lawrence Ibo, ang officer in charge sa WCPC nga dugay na nila nga gimonitor ang ilegal nga kalihukan sa suspitsado human migawas ang pangalan nini sa nang labay nga mga dakop nila niadtong 2020. Ilan unta kini nga dakpon apan namiundang ang operasyon nini human nga gi-lockdown ang tibok Barrio Luz tungod sa pagsulbong sa kaso sa coronavirus. Niadtong Hunyo 22, ilang gisawayan sa pagsusi kung mibalik na siya nga kalihukan. Apandali kini nga misanong o gamihatag dayon sa iyang hubo nga hulagway, apil na sa mga dalagita dungan sa pagpangayo og bayad nga 20 dolyares nga katumba sa kapin sa 1,000 ka pesos. Sa kuan sa pandemic nga niundang na siya kay wala naman siya mo reply kay to sa kuan niya na pud mila ay mga kaso na nga gi-concentrate na pud. So karon after sa bali na okay na ni among gi monitor og balik gi engage sa puro bagong account to so, kuan si tweet lang nga wala na magiging bayan na nag offer. So last June 22 among gi-assign sa amo ang undercover police na niya mag-conduct o online surveillance. During sa engagement, i-offer na yun siya sa ihang kaugalingon and then ihang sunod ang ihan na pong mga ihan na da yung mga victim. Nakaroon sa kustorya sa DSWD7 ang mga minoridad o ginakdang ipaubos sa stress debriefing. Ilabinasan na itabo kanila nga na biktima sila sa cyber pornography sunod sa ilang panimay. Sa impormasyon ni Major Ibo, ang ihaylo sa suspitsado sa customer nini mo ang tulo ka dalagita panwala nila wada ang posibilidad nga pilon usab niya ang tulo ka mga lalaki nga puros palinghod ang pagidaron. Sa undercover nga communication, ang yung gi-offer ato ka mga babae yun. Pero amo ang gi-rescue appeal to mga lalaki for interview to sila kay wala ta kabalo kay kung sa umang customer niya ang sa mga lalaki i-offer po ba. So ato tong i-interview kung sa ilang kung sa yun na-abuse mo sila or wala. Gako ni Major Ibo nga daghan pa sila na monitor nga nag-operate o cyber pornography sa sudad sa Sugbo din ang mga hubo nga hulagway sa mga dalagita ang gipanghaylo sila mga customer nga Pinoy og langyaw. Yang giangkon nga makapaalarma ang netabo sanglit ta mga bata pa ang mga biktima o kung mapadala na kini sa ilaga mga customer o ma-upload na sa adult website lisod na kini nga mapapas o madala ang katroma sa mga bata hangtod silang pagdako. Sir, alarming yun din siya kay ang mga victims yun ni kasagaran ng mga minor and then once na mag-upload or mag-send o photos din ato wata kabal ko sa mga other foreign pedophiles nga kung asa na to maabot ang mga photos o ma-upload na ta sa internet dito ta og padilit. Si Police Major Nino Lawrence Ibo giandam na ang kasong kalapasan sa cyber pornography o human trafficking in relation sa child abuse ang atubangon sa suspitsado nga wala gitugot nga piyansa ang korte. Arnold Bustamante, CCTV News. Babaeng giingong tighimo og peke nga tax identification number kon TIN cards nasikop atol sa hiniusang entrapment operation sa NBI 7 ug BIR. Subay kini sa gikabalak-an nilang paggamit sa naisgotang peking dokumento sa tanang transaksyon. Ang kasayuran hatod ni Gian Navarro. Ana sa kustodiya sa National Bureau of Investigation 7, kini mabaing dinakpan human gituohang namaligya og peking TIN ID cards online. Nadakpan atol sa entrapment operation niyatong Hulyo 12 si Lordelin Viloria Caballero sulod sa Pinoy-anan sa Barangay Bulacaw, Dakbayan sa Sugbo. Nakuha gikan sa hiniusang puwersa sa NBI 7 og Bureau of Internal Revenue ang mga peking TIN ID cards, apil na ang ubang mga dokumento. Matod sa investigador sa NBI 7 nga t-shirt printing ang negosyo sa dinakpang si Caballero apan usa ka tuig na diay ang yang sideline nga mao ang pagprinta og mga government issued IDs. Namugna ang maong operasyon human nagpatabang ang BIR Regional Number 13 sa ilang buhatan gumikan sa paggamit sa peking TIN ID cards sa tanan nilang transaksyon. I communicated with BIR
and maupo ilang problema. So motong nag-joint forces na nag-conducta og online surveillance, etc. until such time na abutaan ni nakakandak kita entrapment operation. Parehong nakuha sa mga operatiba ang karaan o bagong aporma sa TIN ID cards kansang giprenta sa maong printing shop. Ang modus, magtanyag sila sa pagpahimo sa maong ID pinagi sa social media diin, dili mo menos sa 120 pesos ang kantidad matag-usa. Gikabalak ang hinuon sa habig sa BIR ang pagpamiki sa maong bagong TIN ID card bisan pa man og libre kining makuha sa ilang buhatan. Kona matuha karon kanina mo pag scan gyud namo kay Molly with the joint operation sa dikoyo ko just to check kung unsa gyud siya. Pag scan diretso sa BIR website, which is dili kina siya mao. Ano namin sa public is to transact with the BIR only, not with the online sellers of these fake cards. Nagpumili una ang dinakpang si Caballero alang sa on-cam interview pagdepensa sa iyang binuhatan. Apan gihimog ataniya nga igo siyang nibuhat sa maong trabaho sanglit adunay taong mipaluyo sa nahisgutang modus. Kasong kalapasan sa National Internal Revenue Code, Revised Penal Code o Cybercrime Prevention Act ang giatubang sa sospek. Miawag ang National Bureau of Investigation 7 nga nasa publiko nga kung mahimo likayan ang paggamit og mga faking dokumento sama na lang sa faking ID nga gipanghimo sa mga fixers. Tungod kay dili lang ang mga sospek kung mga tighimuan og faking ID may mag-atubang og tukmang kaso. Apil na usab ang mga tiggamitan ni ini. Gusto ka na convenient, dali ra kaya tukang fixer, tagaan ka na. When you pass it, madakpan ka, mas madugay ka kay magatubang kang kaso. Ian Navarro, CCTN News. Samtang sa laing balita, patay ang 20 anyos nga COFE agent human nalumot samtang naligo sa saka resort diha sa lungsod sa Mindanao kagahapon adlawa. Matud ni Police Staff Sergeant Alan Villasurda nga ang biktima mao si Claire Rimocaldo nga taga Ilaya, Bulinawan, Karkar. Ang biktima mitambong sa usa ka team building activity nga gipahigayon diha sa resort o giingong dili makahibaw nga mulangoy. Gisuway matud pa sa pagtabang sa lifeguard ang biktima apan napakyas matud pa sa kapulisan. Gisuspenso una ni Mindanao Mayor Rajiv Edad ang operasyon sa maong resort samtang nagpadayon pa ang imbestigasyon. Lamdam, ubay ni Tatay Dodong Limchua. 24 oras nga gihatag kanato sa Ginoo. Daghan kayong may tabo sa kinabuhi o sa katawo. Dunay mamatay, dunay masakit, dunay madisgrasya, dunay may gugma, dunay magsaulog sa kadaugan, nga naangkon uban pa. Mayong man o dautan kining mao mga kasinatian, anara gayud sa atong palibot nga nagpabot sa ustong panahon. Wala kita masayag dun kano sa kining mamot kanato. Apan, makapadasig kayong hunahunaon mo kini. Ang atong langitong aman, diligayon mo sa ang kamatura ng ingon nga ang Ginoo sa kanunay may gumbang. Ang Ginoo kanunay mag kaya ngayon magtinudanon o kinin mo ang kamaturan, diligayon mo sa bisan kanusa. Sa atong sitwasyon nga walay unong ang kausaban kita, pagkasali ka ang kayo sa gugma sa Ginoo, lumtad yun din ni Karapo. Dinis kalimutan, huwag butang nga mga lumtad, apan ang Ginoo dili mo sa hangtod sa kantoran. May iso, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Ang salamat, Shalom. Mokad itong naglangkob sa itong mga balita sa Sayri 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cavalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.